Kapindahan ni hunong kami kay nga among driver ni palit og kape aron dili siya dukaon samtang siya naga-drive. Tanawan niya mga higala samtang iyang gibutang ang mga palaman palib sa sod sa French bread. Gikinamot kini niya og tan-awa karon anaa og diha pa niya gibutang ang putos. Very good. Kining nagdagan mo ning among driver si Patig Naong na kini atong gisundan sa tong video cam mo kini ang isa ka typical tayo nga Vietnamese. Aniya kami karon dinhi nihapit kami ning isa ka dapit sa duol na rin sa Nha Trang. Dapit na gyapon kami sa dalan, dapit sa dagat. Kini kami naniudto isa ka sa among pagpadulong dito. Medyo may pagkadalar ang presyo sa ilang pagkaon ni bisan tinudok isa naka o layo na sa syudad kining maong dapit. Si TC kanang usa mo na isa sa mga bida. So, mao kini ng higala. This is what really Nha Trang is. Famous kayo sila sa ilang beach. Ug nga mao kini ang dagway sa beach sa Nha Trang, Vietnam. Hinuman nato ang Nha Trang nahimutang mga 400 or 500 kilometers from Ho Chi Minh City. Sa kini siya ka syudad daplin sa dagat atubangan sa South China Sea. Nining hapuna dubay-ubay ang nangaligo. Nakita nato nga medyo dasok na ang mga tao nga nangaligo sa mao nga baybayon. Dunay pipila ka talan-awon nga sa Vietnam nato lamang makita sa mapadagitan. Nakita na mo maligo nga mag-long sleeve. Kana sa Vietnam lang na ninyo makitaan. Excitement sa beach sa Nha Trang. Dunay pipila ka mga foreigners nga atong makita na nangaligo. Isa kini sa mga foreigner nga nakuha sa akong video cam na diligyan na ako tuyo ang pag-focus nini pero medyo nadako sa mga tambag o mga sulsol sa tibuok tropa. Ang ikahibudnan lang is siguro ining dayhana ang pag-ari sa Vietnam. Gasto siya, nag-google siya kung kantidad sa pag-ari dire pero wa siya kapalit og bagong underwear. Tingali uso sa silang kapit. O nga sa akong pagtuo isa kini siya ka European, labi siguro French. Tungod kay ang Vietnam mao'y ubos sa mga French atong mga tuig after sa Second World War. O nga hangtod karon aduna gyapon daghan ng mga French na nagpuyo dinhi sa Vietnam.
Lain nga mo nakita mo usab kini, actually duha kini sila makita ninyo niya sa unahan. Sama pagtuo mura o Korean kini sila nga mga babayhana. Dili ni sila lokal nga mga Vietnamese. Balikan na focus ang duha. Kining retratista nga mo ay nakuha sa picture. Kubon din nga makita nato sa baybayon sa Nha Trang. Daghan kay ni sila nga grupo sa mga maniniyot dinhi sa baybayon sa Nha Trang. Kamausap ni sila sa mga arte-arte pod. Tanawa kung sa iyang buhaton karong taud-taud. Kita ninyo unsa mga advice nga iyang gihatag sa babae. Kaya na naghapon niya na nanuwi kami silang plaza. Mao kini ang plaza sa Nha Trang na sa ilang syudad. Pila ka mga pine tree nga ilang gikurtihan mga higala sa diha sa ilang nga plaza ug na initiman gyud kayo kay ilang mga tanom sa plaza doon ang mga fountains, mga pipila ka mga lubi ato makita ug mga wheel tree ug manicured kayo ang ilang mga